87 ka individual apektado sa 15 ka balay ang naugdaw nga sunog nga miulbo sa barangay Kandulawan, Talisay City. Anong report ni Femari Dumabo? Sa kuha nga video sa mga netizen, daling nakakatap diyang miulbo ang kayo nga milamoy sa mga balay nga sagad ginama sa konkreto o light materials sa Purok Kamunggay Lower Mahayahay, barangay Kandulawan. Sa laing kuha nga video, madungog pa ang buto-buto nga matod pa gikan sa mga LPG sa kabalayan. Matod sa Talisay City Fire Station na dawat nila ang alarma sa sunog alas 4:34 gahapon sa hapon. Giisa sa first alarm ang sunog mga alas 4:42 sa hapon hangtod nga nakontlar kini alas 4:55 sa hapon. Alas 4:58 na gideklarar nga fire out. Mitala sa 21 ka pamilyang apektado nga adunay 87 ka mga individual. Gibana-bana sa kamubiruhan nga moabot sa 675,000 pesos ang danyo sa maong sunog. Sa pakisusi nagsugod ang sunog sa panimay nga iya kang Leoneda Hadraki nga gipuy-an sa iyang mga anak. Matod niya nga mao na lang ila nakitaan nga dunay spark sa linya sa kuryente sa poste duol sa ilang atop. Ang kuryente gikan nga rin sa poste dito manggunagod ang nami akong mga pagumangkon dito kapuyo ang ilang kuryente kontador ana dito man na sa ilahan niya dito sa akong igagaw usa dito sa kamalig usa. Short circuit. Amot na sa to siya kay nagpiti-piti man dito sa babaw. Apan usa sa gisubay sa Talisay City Fire Investigator nga usa sa ilang gitanaw ang pag-overloading sa ilang mga saksakan sa kuryente. Mag-amping kita sa paggamit sa kuryente kay sa pagkakaron sunod-sunod ang nahitabo nga ingon natong ginagmay nga sunog nga ingon natong nga natabang pero ang hinungdan kasagaran yun na hinungdan ang paggamit sa kuryente tangke ang hinungdan kay ceiling fan nag-overheat na may gani kinabantayan natabang nahitabo sa kining kampo 4 ang hinungdan sa extension wire ang nakasaksak ref nya TV electric fan. Ganihang buntag ang kalalakinan ng igo na lang sa paghipos sa mamahimo pang mabaligya o magamit nga mga nahipos gikan sa nasunugang balay. Samtang ang mga kababayen-an ug kabataan ang ana sa evacuation center sa Barangay Jim. Panawagan ang dugang tabang alang sa mga nasunugan. Kinahanglan jud nila karon ma'am labi na nga ilang mga balay nga totally wash out gyud. Kanal yung mga isusulob nila mga used clothing ba. Pero dili sa nakaingon nga clothing nga kuan ma'am kanang di na madili magamit ma'am. Especially sa mga bata diri wala jud tawo sila masulob. The usual na atong andamon libre ilang kaon up until Tuesday inighatag sa ato ang financial assistance. Ubani Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.